Birthday na ko rin pa. Paliti ko kanding pa. Ingon ba ka sa kuha nga birthday na ko. Palitan ko ni mo kanding. Pamag ba ka sa ako pa? Paliti ko kanding pa. Mao lagi. Papalit kag kanding imo bugonggi. Hapak pud. Wala man tumapak good. Wala tuyo ako pa oy. Wala tuyo karon. Dili na ko malablab pa. Lablab di ka. Sus kung di pa nanti ka anak hagbar ti kang gi. Na. Dili ko mo lablab, emo ko bagon. Lablab di ka nak. Oy, lablab na papa nak na koy gwapo papa. Gwapo man ni nak na ko. Gwapo man ni nak. Oh, palitan di ka kanding nak ha. Pila gusto kanding nimo nak? 3. Nak, dili man na 3 nak. Tu man nak anak 3 nako anak. Dili lagi nak anak 3 nak. Sampalungon ti karon nak. Away ko mo ba pa lagi ah? Wala ti ka away na koy gitudluan ra man ti ka unsay insakto nak. Suko ko na mo matayon. Nga mao ni kidangat lagi ron manusok ni ang mata lagi. Ayun na nagtusuka akong mata nak. Kay dako na kay akong mata nak. Away mo ko mo be. Wala man gud ti ka away nak. Good man papa nimo good. Di man ka mao mangaway mong papa good. Sige nak ha palitan di ka og kanding nak ha. Basta pa 3 Di lagi na 3. To na siya to ana ang 3. 3 lagi. Ay bergaguan gini mo ay. Tanim ka anak nag-abnoy oy. Abnoy pa. Dili nang way abnoy nak. Dili ka abnoy sige na nak palitan tag kanding. Balitan ko papa kanding. Hello pre. Itan ka anak tag-kuan. Pre. Oh pre. Napati mong kanding dia pre akong paliton pre kay itan anak nako pre isig pangitag kanding lagi pre kay birthday lagi niya ron pre. Oh, di aman diri pre. Are lang diri pre. Sige pre kana pre. How much many you buy pre? 3 pre. Oh, sige pre. Okay sige pre. Sige, bye-bye. Bye. Papa. Kinsa na imo na tabi papa. Imo na kakakabit no. Ay kapit bay. Tara kay maadto ta sa katuang ako kutong ko pare og gitawag. Gitawagan to. Sumbong ka mama, sumbong ka mama. Asa man ganahan ka palitag kanding o dili? Papaliti lang ang kanding baba ka birthday. Lagi imo atong uyo anak ko ang gitawagan. Sige tara. Papa, hugot ko papa. Kapil balik ko buya. Kapil ko nimo. Ay tali. Papa, palit kanding, pampalit. Pre! Papalit. Asa ka pre? Oh, pre. Kinsa man imong gidala pre? Ay naunsa biya ka pre? Imuha bitaw ni kinugos pre. Kato na akong kinugos pre. Kadako nagyuda na gud. Ay. Mao bitaw ni pre. Maudi ani kanding di ay. Ni. Fresh na ka dito. Laba ko meme. Unya pre, asa marong kanding pre kay ako nang bayaran pre. Pre. Usala lang barato pre. Lah, pagkao po'y klaro mo pre oy. Oh, Sa papa. Focus na lang ginang anak nimo pre. Ang kanding. Mao ani kanding papa. Sige pre, ako na yung bayaran pre, sige na pre. Kaya lang usap pre. Sige pre. Sige. Ako papa. Sana lang. Sige pre, salamat kay pre ha. Sige, salamat. Papa. Unsar matawag kay mo naman ang gisakyan.